Kung nagpagamit naman ka sa Ginoo, dapat dili na ka magpagamit sa yawa. Dapat dili na ka magpagamit sa iyang mga kalibutanong buhat. Because we cannot serve two masters. Igsuon dili pwede nga nagpagamit ta sa Ginoo, nga magpagamit pud ta sa yawa. Dili pwede nga kung usa ka sa worship leader nga magkanta sad ka sa mga kalibutanon nga mga kanta. Dili pwede nga gakanta ka sa simbahan, magkanta pud ka sa bitsukihan. Nga kung usa ka sa musician nagigamit sa Ginoo, magpagamit pud ka dito sa mga kalibutanon nga mga music. Kay ang pulong sa Dios nag-ingon sa Roma 6:11 nga ayaw ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinuon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga gibanhaw gikan sa kamatayon, ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Mao nang igsuon wala ka gitawag sa Ginoo para lang ka magpagamit sa yawa, kundili gitawag ka sa Ginoo para iyang gamiton alang sa iyang katuyuan. Ayaw sugot nga ingnon ka sa Ginoo nga lukewarm. Lukewarm means unidentified Christian. Mga tao nga dili nimo mahibal-an kung kinsa bagyod sila, kung iya bagyod sila sa Dios o iya sa yawa. Kay makita nimo nga magpagamit sila sa Ginoo, magpagamit pud sila sa yawa. Pero reminder lang na ayaw gyud pagamit sa yawa aron dili ka ingnan sa Ginoo nga lukewarm. Kay kung lukewarm ka, isuko gid ka sa Ginoo. Kay kung iya ka sa Dios, iya ka sa Dios. Kung iya ka sa yawa, iya ka sa yawa. You cannot serve two masters.